Nada pre. Wala lagi. Nakakariya. Naa. Uy, naana po ni mga tambay diri oh. Pre. Nasalt. Uy, murag siga kay kakaron ba? Ayong buntag, Sarge. Uy, pagtarong ba? Uy, say tirada ron. Tambay lang, Sarge. Sarge, walay cheese na, Sarge. Uy, chicks boy oh. Sige na. Pohon na pag chicks pag banagko na mo. Jaman, mana ka? Uy, pagtarong niya ba? Kasi Sarge na. Hala ka isog oh, kalamit tadyakan. Sarge, pasensya na. Uy, koke. Badlungan ni mong kauban no kay murag bag-o pa na diri. Matos ako. Pre, naikay chicks na, pre. Wala lagi. Pre, sige na ba? Chika. Puti iya, pre, uy. Wah, Iti ang bayana, oy. mugni ko, pre. Chika ka ito ba? Mauman. La. Atong baklaron. Uy, surtiya, uy. Ulay, pre. Ay, kainit. Nailis ako, Bi. Iya, uy. La, lamanga, uy. Ikaw na po do. Ako na, be. La. Puti sa pa, uy. Pre, pre. Dam, ubuang short, Dam. Mga manyakis! Dagan, pre. Jagan! Uy, giingnan mo kay pabadlong, napabadlong gyud. Ibarot ko kami. Ayaw. Sunod gani mabinuang pa mo dire. Iwasan ta mo. Pasensya na kayo, short. Sunod nga na pa kay mabalitaan ha. Sorry kay Sarge. Pangipuson ta mo. Ako na po itong adtuon tong duha. Base nagpabadlong na pod. Tabang! Uy, nga naman eh. Sir! Sir, tabangin ko, Sir B. Dam, relax lang dam ha. Sir, tabangin ko, Sir B. Kung sa'y problema ni mo dam, sulti ka sundalo ko. Sir, ay, grabe na ko kakalba. Giharas yun ko sa duha ko nanaw, Sir, ay. Dire lang ka dam ha. Ako'y bahala. Badlungon mo ha. Pre, gagawin sabong, pre. Puput, pre. Pilitin mo, pre. Sumawala ba? Ay! Ako